bang sa kuan iPhone Amerika. May tipo. Pasti kayo tawan. Good morning! Di ako karon sila Mama Julie. Oh, hangka bandaris Mama Julie ug si Aisa. Oh, kamera dari. Misuway ra ko sa dual view. Lahi pening hang dual view kay duha man kanaong. Tagaban man gud nga dual view kay naong ug naong pud to sang atubangan nagkareng cellphone na gamit lahi kay murag mo zoom ra siya. Da ako dari wa gani ko ilis. Maligo ra ko ron. Smile. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Hi guys! Manguli na mi. Day. Kuha na ron guys. Uy, visa palis. Sa ka naman ko'y prenatal ugma ato health center. Turukan mang ugma og anti-tetanus. Napoy mga lain nga mga vaccination na to. Kaya gamang anak na to, si Bugoy, luoy po itong anak. Ituwan na to, di mo mag-uwag manglakaw mi kay. Tuwan na pa. Naman si earpads mo ay magtuwa sa among ilo. Okay. Para ning giluagan kay arong di magsakit agad ng tiyan. Bye-bye, Mama Julie! Bye! My husband, gibugas. Ayun, labot din eh. Uy, lawas Mama Julie. Kauli-un, di kauli. Naman. Estudyant eh. Banakan lagi kisa kay nagpatay na ni. Ako, mabuod lang eh. Ilan maguguna. Taas ka din berat, taas kita. Taas manggod na. Gamay pa naman eh. Mga banakon pa nga itong kuan. Kisa kay nagpatay na ni. Awag udo ingin bitaw kog banakan kay ako. Yan ito nakita nas batuan, dako pa juto nas batuan, buhi pa. Ikob ba Nalagyan na mo. ikob. Banakon na. Banakon lagi na. Hindi mo go na. Banakan. Hindi mo go. Hindi mo kaklaro pa kay ngit naman. Kulor man. Nga na nga ni dag banakan no. Kanang mura si jag kanang abo ba abo. Kanang abo ni nga ni. Posible gid sana sigurado eh. Wagi bangagan na. Gipatay ni, gipatay. Ay lata mago. Bisa ka ni. Dani ra man ubos ra man sa tong balay. Wa man paglabay na taglila ba? Wa. Kisa kay nagpatay na ni. Imji guro doy. Hindi. Klaro ko kita. Kuya ni ko kapaak no. Iya, tidak balik ka niya no. Patay naman siguro kada ni Dajon mapaakan. Taas ano? Hindi magnay budget laki ba ni? Di ba mag-uban na sila kasagaran? Hindi na rin mga badakon na nito. Naalagi na nakuliha ka ng kawadan lang dako. Dagan magoy kabutungan. Napay butong datos babaw. Laagan magune? Ha? Mga sa laagan dun eh. Ito ni balik na. Ayo uy kay maka kurat nag Nga pa na nagsinaw. Rasinawa makakurat nagkuandoy. Danam kunas karsadan sa amorang gipadaplen. Tidak, tara ra magun. Pahunaw ha? Sira. Parang pajuho kitag banakon nga dako. Tawadan mo tanang mamapod. Nansay nawa? Baka? Dako nga katong wato. Na? Kano sa raman to nawa? Ilaw na lang takong buntag. Karong adlaw dili kita. Kita Gikan tud mig tagbilaran karon pa mi naabot. akar pa nagmotor mo. Sakta na dali hapit bilas ko dan ako tumingin na kapon medari ka dehas lagi. Abuhan, niingan ko nga, isa man na, uy, ingan po sila, ay so, mata-mata ra ka, agang pagtuod, ingan ko khas, na, Kisa may nagpatay na to te. sila rabi, jeep, Mazugani ka napatay ni banakan man to. jeep, arang kuilawan ni dyan, mukha na, managan ko sila. Banakan lagi basa mo kuan. Banakan man to jeep. Ha? Kung mazo kayo Nga na pa din. Mazugani wa mo paake. Buan kon, basta kay arang laging hadlo ka, laging nila, ni anak na, dyan mo to. Banakon na buhon. Banakan maguna jeep. Mabukod, yung aksyon o bukod. Banakon basta man kukod. Wa man sila kahit pa, ilag, ano sa inyo? Bus kumpiyansa ra mo kadyo.
Dira ba dyan na Di pagkabi mabuhi? siguro to na mo sila kay kusina, abli man na ang musud, ning sud siguro. Ning sud to kay naba dyan po ikuan sa ubos na ikabutungan. Anak man sila sa kabutungan. Kita kuno po si Jada ni ang dako adani. Inga na pagporma. Basi na anak na kinibetang na. Banakon to. Waktu na mapatay, dako na lagi kuno murag. Kuya na nanginga nang dagko na di na mo kapugeng dia. Gibunawan na nimo jet. Dagan ko si Rabi. Kay ning Gibuka dagliot. Kubra lagi ni banakon. Na mo na king kubra. Kapatay nagtao sa Mo raka. nagpinaka delikado nga kubra. Oo. Kay dali pa kas ara ka diha. Patay ka diha. Katong yelo. Napakay mga sansi na tumabuhi. Patay gyapon ka to. Patay gyapon kag di ka madali. Kubra na ti, banakon na ti. Ningon nang bitaw may kaya manggitanaw, banakon man eh. Buhon man. Di man nga nagyelo kay Naghilo kay bubura man. Kita gas nga kay kasagaran ka ng itom, dyan na yelo. O kanang itom binukot man na. Oo, dyan na apoy udto-udto ko no. Uda ko na bata pa na jet. Nalagi natin dako ada ni sa natin. Anak na Naman manok na ni naglumlum na. Matoy manok dani naglunlum. Kuya wa man ni oy. manok. Unsa na? Has na ilang kinaon. Has na ilang paboritong pagkaon mga udto. Mga has nga gagmay pod ba? Ang mao din ang arang kalana. Udto baksan mo lang mga ganang basa. Hindi na sila mo kaog mga manok. Anong naa naman po na ing ana dinis ato. Nakapatay gani pod mitig kubra das ni agi. Labong Katong man na. yelo. Dis amang bud dit. Ning sud pod. Dus inyong musud lagi kana igani ila titing gani sige ko musudan lagi sila kahas. Namang guy. Ardaghan na dag has na ning lugar ah. Nila dia lang makilid ba di ba likod atong kapilya diha. Dana ilang dapit sa kiko anak ini karto na akong may Buho. buho unsa basin naara nakabunan ra bukuan put-put na sila. Sus madyo gani kay nabantajan ninjo. Sus, ako lagi, basta lagi kay, di, nagati ko nagkurug-kurug na ako ramay isa nakakita. Andiyan, si Jeffrey Piscuila man, si Rabi, kay tawanan ko, Rabi, nakakita. Asa may patay niya? Si Zip Zip. Jeffrey ug si Rabi. Mazo kay wa ka bughig ko. Di ingan mas Rabi nga, pasumangi lamang ka, kung nakakita lagi ko, arang taasa lagi, ing anak ko. Mututok man guna sa jagtao. Kailangan ug mulih ka. Sundon kanisa. Ka tuhakon ka pero muy magtinuto ka ra mo di na mahilabot no. O di. Kunhi na laman jud. Nalagi taas man tong nga pag gawas na madit siya kagwanta ba naning barog. Natumba man naning speed ba man pag bunaw dito sa nang bunaw-bunaw. Timing ag ujud igo. Giitsahan pag Rabi, to alya kay arang tabunag o, kay arang bira-bira. Wa man natunong ay to alya Sa siya. mga team. Arang Kalit niya ka daw support ka. Kuyaw na, kuyaw tog nakapak. Ja, dani sa atag napakang kubra wa pay nabuhi. Banakon. Mo di mabuhi. Kay wa man pud tada na antivenom. Hilan pag Dere na buhi sa Valencia. ako ra Antivenom. ako raraba wow. Ako di una ding nakikita gabak na sing anak ja yung anak ko sira kaning na ay aron mudagan siya kay mura magmubarog ang giing anak sira ja saka ko sa tri uy talianin jo kanang pasigaan siya kay wa ba Karon ba din nate? Karon ang ngit-ngit na. ang alas 2 pa na nakitaan ja kay wa man lagi mo patay kay si Jeffrey wa diha ako mahadlok man siya Diyan sang orasan naman ninyo na. Dakpo. alas 5 Madyo gani kay wa kay labti. di tuman si Jas ilang sa abo ang Nara sila ang sabo sa kuana nagkahoy. Awa ra po sa Mulakaw. wah giplaslaytan ra sila siya kay aron di siya makalakdagan Hadlo ka pututigan sa kalitan kara tong Lo kalagi kay mo barog. mura lagi ko na lagi sige na kita kurang kagapuan nakaihi na kasi kuan kuya maguna kay banakon, di maguna basta-basta. hindi siguro ni nagtago-tago sa mga kanakitan ni mga Ana na sila sa mga kwanti kawajan. Dapig sa parang mga banakon. Ja kawajan. Mga ilang payanan. Karon pa jud minabot kay si kagabian mi kay nasangit mapud mi retuskan ana nila undoy sa istorya nga na. Huy naan sa bagamong lugar nga puro man laman has sa karon ka jadis banakon na windangin tawag mga silingan. Darato at bang sa mo ang kani mo ang gipayan nga gibaon datupos at bang. Gisudlan pud sila gaza ag isa pud ka kuan panudlan kuno pod og has. Ja majurag has ra nga kanang mga non-venomous, mga dangerous nga has makamatay. Gipatay jud nila kay ito makunos ilam sa abo. Jara gingil-ngigan kus puro mas banakon. Karon pa ko kitag banakon sa personal bitaw nga kanang dako na. Dako na man to jud ilang maklaro kadto sa camera pero dako na jud siya. Pero siguro di pa to ingag dako jud kay ang banakon kay longest kuan ba dyan longest venomous snake. Danis ato. Ja
Amrok sa world gani siguro kaning kung kubra murag mo anay longest nga venomous snake. Jara, gingilaran jud ko abi mi ug ugahipon ra pero banakon man di ay. Napa ko dako dato ning agira. Da ko na pwede dako pero ning labay ra kay nahadlok man sila. Wa naman nila ko ana. Grabe di jaghas daning lugaran ni ang sam ning lugaran ni. Di dapat magsapa sa tinggawas na hason. Mo tinggawas ug has. Grabe, madzugan ni way napatay itong banakon na to. Wala ba di kalibutan ag gisudlan og banakon na da ito. 5 ka alas 2 pa kuno ning suday jara kuno pang giatong-atungan aron di mo hawa kay wa man di kaubas ilang bahay si jara mang isa. Jagijang mga sakop kayo man diha alas 5 pa kuno sa hapon nakuha na sukul pa jud kuno barag pa jud kuno ning tupong nga na. Lahi mo kuning banakon kay dako na jud sila kaadyo maki S2S pa na nimo. S2S lagi kuno tutok lagi kuno yung jeep may nga dato nga musilingan tong laki ganina. Grabe ra man kog nahaglak na jud hinuong ko. Mukay si undoy gahos ron ni dugang na magpangdekdek dari butang mga suok-suok. Gisahon daan. Di uy dek-dekon ra ron mo manimaho jud siya babalag manimaho ming ahos dari. Basta importante di tada ni kuan. Effective man guning ahos kay katong daha puy has nga nadakpan banakon pod gamay pala man jud to ingani pakadak kakitaan kog banakon personal ingani kadak buhi karon na nakita dako pero patay na. Diya mo jeng gisuwayan agahos. Ara jeng ligdas des has uy. Di sa mo ayos pa sa ahos man ang minahalan jud big ahos ipambutang dari. Suok-suok. Oh. So grabe. Tulbaan pagdali ha jud dugay-dugay uli kay mahagla ko. Tinguan mo gudpot mo mga Ala na unsa naman ni uy na windang jud among silinganan sa banakon. To ko lubi bakang nawa nan sa nagajid. Har ka tong baka ha. Ha? Wow, sila kay bog banakon jama to kami kay curious man jud mi ja. Uy na nam pihas kay bago pa sa mi gisidlag has ja. Matong among gikob kay nahajang naman banakon jud na confirm banakon. Kaklaro na jud ko banakon kay gijang udar lahi mo guning us banakon kay dagko bitog nga na diamond lapad og dari pagkob pa kay banakon man jud kay abuhon man. Arangil ngiga guys jara katujud do makapak jud to patay jud ka on the spot. Ay langan-langan ha.